Bugas Panginabuhian Program din Javi Garcia Campos. Dugay na namong gihandom nga unta maapil ang among grupo sa mga beneficiaries. Ang Rose Women's natukod atong April 28, 2022. Gibuo namo kini nga grupo kay para kini nga ang mga kababaihan magkahiusa. Happy kaayo mi nga nag-grant ang among request atong January 29. Makadawat mi og 5 sacks of rice og mauto ang among gisugdan og paroling. Kay tabang sa mo ang gihatag nga pangkinabuhian sa amuan ni Javi Garcia Campos tungod kay nagapautang pod mi aning mga dishwashing og itlog ya another income na pod sa mua ang bugasan, so mo dako na jud amo ang kuan pundo. Gitagaan mi ni Sir Javi og 5 ka sako nga bugas, karon kita siya og 13,000 plus nya amo na sang gi-rolling. Tungod ani, mas nitaas ang amuang pondo, mas daghan mi og stocks na mapautang, ang among halin mas nidako pod. Daghan kaayong salamat Javi Garcia Campos sa imong opportunity nga gihatag sa mo ang bugas pangkabuhayan sa mga kababaihan diri sa Barangay Leon Garcia nga kami sa Rose Women's nakaabil mi ani nga bugas. Salamat Javi Garcia Campos.